Dayat nila na. Sa dagat. Kaluyan ta kalilo sa dagat kay. Una siya mo tao. Kung ano tao ba niya? Wala nang ari atong uyab. Uyab ba? Kung siya ta ko ganina na mudayon lagi ko sila niya adto karon. Wala lang gihapon. Bay, okay na bay. Anong ligo lang ta kita duha bay. Lah. Namay nang ari. Namay na painom na riyo. Na babay, manaw. Dili mura magiglaki na eh. Mga pre, pwede ko parking rig. Kadit lang pre eh. Maligo-ligo sa dagat pre. Kinsa day ka pre ngano nabot ka sa mong baluarte nga rin. Kana ka? Tingnan ko. Ako ang taong dili gwapo, pero seryoso. Bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana? Migo, pagtarong kita migo, kaya nagtarong ba may pungutana ni mo migo? Ay ko si kabuang kon. Tugot-tugot mo ka. Ha? Ang sayo ni mo? Magtinarong? Ulis mo kung magtinarong. Pero kung ex na may isang mo relasyon, dili tarong. Migo, kaligaw lang ato sa dagat migo eh, kay para di ka na mo mabubukan. Hugot-hugot pa ka. Huy, matalaya kay. Manungag pa ka. Sa hapon na. Huy! Mata na lagi! Kay buhaton! Antay ba yung mata ni mo? Gini na ro, manong na ni ikaw di pa mata din buang nga ka. Si katugya. Maglungag dito, yanapin na niya sa nina. Ganina ro si katug, wa kay trabaho. Dili na manong. Wa nang oy. Hapon naman kaayo. Hapon sa yuha paron, dapat kay grabunon diyo. Abtan kang mamarong buang nga ka. A few moments later. Now, bilang pa akong bulingon kay huwag kita trabaho buang nga ka. Kanina rang buntag, siksul-suroy. Tulog din ka. Dili ko ka mao mulaba na. Tingnan mo? Hindi ka kabalo mo laba na. Hindi ka kabalo ka makaon. Hindi na lang kasi suloy-suloy buang nga ka. Hindi ka kabalo maglaba. Labi na! Kapuya anig laba. Taka mo mulaba na eh. Hindi ka kabalo mo laba. Wala kang magana. Oy anak, ganina ra man kanina na palabhanan nimo. Ngano karon pa man mo laban na hapon na? Busy ko yun ako gibuhat. Lagi na imo nila pa diha. Kay maglungag sa ko dire. Araw! Labi pala. Ito sa ako ni mo buang nga ka. Hindi na kong gandaan. Mulaba na eh. Ana na atay. Saan sa mga